Nakits eh. Suray na, bro. Sige din. Oh, kana nin. Wala. Hello mga dudong mga inday, welcome to my channel, ang Dude Store ta karon sa Bayta. Mga ligo ta sa Imelda, sabay ning mga guwapong bata. Tara, tanaw lang din sa Dude Store ta. Uy, semento na diri pababa. Wow. Saan? Baktas pa ta. Lagi. Dara. Wow. Dagan po di nagaligo di ayo. I'm your water boy for today's video. Hey. Agwantanin. Do ikaw may rahanggod. Yeah, first time dire. Yuhu! Mangaon sa ta? Yes! First time dire. Oh, dagag. Gapo dire ring ani no. Bude ni guwapo kay sa kuan. Sure. Guwapo manggali ang ano no. Nami man pud gali no. Laom dia. Pwede mag-ambak-ambak. Pwede sir. Ambak mo. Kada wala kong balik dire. Pero mangaon sa ta. Mangaon sa ta kay gutom. Saka. Muna sila, musaka na sila dito. Oh. Tambaki. Wala. Sige long, ikaw. Nok, di ka mangaon sa tanong. Ha? Oh. First time mo nok di ano? First time mo di? Aw dili. Dive sir, diretso sir. Oh, kinsa man to? Kasimo. Diretso ko mambak ko kay Lami po ang tubig. Uy, mga unsa ta ay naglungag pa mo dyan, no? Ino lang mo sir. Ha? Buo na lang mi. Kay gutom na good. Sige. Nok, mga unsa ta, Nok? Mga unsa ta. Diyan, mga unsa ta. Je, kaunsa ta. Sige, kaunsa kita. Sige, mga unta. Dali. Gawa natin. Oh, dali na mo. Ay, ate Caleb. Dito na. Grabe oh. Grabe video oh. Video na call. Gamay makan na boy. Yuwa gina. Ano to tayo? Ano ta? Jeff, wala. Ay balon yan. No? Ay ko drumstick. Bra, panikamot bra. Wow.
Kaon. Uy. Wah, kumain si Binji, maman. Katubakan gila. Woi, tahu naman nanti ako tulo-tulo. Kaon na Jun. Oh, vlog mo ba sa dito? Para dito. Ito bang desert? Sila nga ron nga. Ano na ko pag sila ni. Mas lami noon na pagkaluto mo. Gani no, murag hangak pa. Punga. Gani. Oh. Hello. Oh, oy. Lum. Nasa magkagapre. Oh. A few moments later. Is kaway. Ambak nok. Ge. Woo. Sige ah. Ay, toy. Yes. Naplastar gali dia toy. Ara si mama mo? Hindi lagi makita niya tanduay toy. Pwede na dahil dito mag ano. Hala. Dive ba? Ha? Hadlok si Kuan, hadlok si Pintis mo. Maambak dili. Hala. Wow. Alam na itong isa oh, tinuod to. Na itong isa ba nagpataas pagid? Ah, dara. Hambaki. Ano problema mo dong? Tara oh. Nok! Bantayi si Benji, Nok! Buwas sa Binji. Lami alan tanawon eh. J. Ala. Bang. Nami at tubig nok no? Gani.
karon dagan-dagan po ang naligo diri sa Imelda. Sa Imelda Falls. Sa Wata players, go! Okay, okay. Sapa. Dali. Tarong nga. Para imong abs ba klaro? Ang abs nimo ipakita. Sige din. Lompat din. Oh.
Guyapan. Lompat ka, kids. Kids, malumpat ka. Sige din. Sa oras, sir. 3 size. Daw hindi ako makapatagom ba? Alas 3. Holding hands ka mo, holding hands. Oh. Sige, imo ka mong tatlo o baba. Uy, unin mag-TikTok da. TikTok da ata katunin. Na ana. Tung isa pa. Hindi atong isa din ba tong alsahon mo ko ba? Okay, palayo lang. Go. Dive mo? Ah. Hindi mga hadlok eh. Uy. Sabi ko dive. Dive ka, Je. Alala. Bong, agoy. Ah, dako ako ano eh. Ah, ikaw. Kung, ah. How did you ba? Kuyapan. Untin. Kuya sa PC, kids. Kuya sa PC, kids. Long, gituyo, Long. Kuya sa PC, Long. Michael. Alam mo yun, Billy. Parayo lang yun din. Oh. Ah. Sila. Oh. Oh. Ba't ba sige yan? Oo. Ay. Ano gani? Oh, parehas. Oo. Sir, mag-brief ko, sir. Ah, pwede walay brief. Pwede walay brief, soy. Ah, sige, soy, go. Abi ko stricto, Je. Je, ano ka stricta? Kung hadlo ka na mag-dive, hadlo lagi ikaw kids namin lagi imong dive gay na kids eh. Suray na, bro. Lingkodan pa, lingkod. Lingkodan. Ako ba? Sige din. Oh, kana nin. Wala. Oh, Gidon na to.
Tung. Uy! Nga to ba? Magbalik ka sir. Gani, mabalik. Nga to ba? Nabalik ko. Makuhaan pa dyan ang tubig sa imong irong ba? Lain mo at. Ala. Magunsa man ka? Ah, sige. Sige. Bumalik ko ba? Tubig bitaw imong tumpahan. Ay lang sa bato. Oh. Boom. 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 Ah. Oh, unin ba? Bantay has kabalo ka? Gani, basig dia ra ka mo tugdong sa imong gitindugan.